Mga classmate, dali yung panahon, oy. Agosto 11 na karon. Sunod bulan, bir na. Pila na lang kabulan, mahuman na ang tuig 2024. Kaning bisita, no? Lalo na yun, kahuna-una ta sa atong mga obligasyon diha sa atong pamilya, kitang mga pamilyado, partira yung dalia in town sa adlaw o panahon. Sa katuig dili mo may bawaan, mahuman na pod. Mga classmate, ang atong subject matter karon nakasentro kining niya kay doon natay classmate nga nangutana, hisgutan nako ni. Ang iyang pangutana, ingon siya classmate, ato daw hisgutan kung asa magsugod ang obligasyon sa usa ka ginikanan sa iyang anak o kanusa mahuman. Mohisgot ganitag obligasyon, magsugod kini sa dihang pagminyo ninyo, mahimong magkaanak mo. Unya mahuman ka nang naa ang imong obligasyon, human nga maminyo na pod sila. Kaya mo man cycle sa kinabuhi na to. Kita nga ginikanan, pamilya ta. Atong mga anak, kung mga minyo na magtukod, naglaing na pong pamilya. Mabitaw to akong pangutana, miagi na akong vlog, asa naggikan ang pamilya. Ang pamilya, nagagikan sa pamilya cycle na, yun ana ang cycle sa atong kinabuhi. Pero una ko mo tandog sa obligasyon sa ginikanan sa iyang mga anak. Siguro ako sang unahon, paghisgot. Dapat mao gyud ni importante nga hisgutan sa magtiayon sa ilang kaminyoon ang family planning. Dinhi manggod mamahimong mosamot kalisod ang panginabuhi kung walay plano sa pamilya. Kani ako mensahe mga classmate. Ako ning gisir sa inyo kay kaagi ko ning niya. Gikan kog pobre. So nga akong gitumbok diri karon para sa mga Pilipino nga pobre. Pareha na ko, pobre man yun may nga magtiayon. Among plano, pila ba kabuok ang among dapat nga anak. Ang among yung plano ni Mrs. duha ra gyud. Pero wala na may problema sa ako, napunan pa ganing isa na upat kay anang panahon na stable naman ang among negosyo. Kaya nako. Ang problema magod nato kung dili stable ang inyong panginabuhi, mahimong ang banalay nagtrabaho, ang asawa walay trabaho, kulang ang kita, may problema ta din ha sa pinaka-sentro nga obligasyon sa usa ka ginikanan didto sa iyang mga anak. Una nga pinaka-importante, imo man gyud ang pagkanon, pagkahimog suana, okay lang ko imong i-breastfeed. Pero kung imo nang palitan og gatas nga komersyal, tagpila na gud ron perti nang mahala. Pagkanon man yun na nimo, dili mo pwede nga dili nimo atimanon, mamalnourished na, problema nimong ginikanan. Gikinahanglan 3 times a day mapakaon nimo imong mga anak. Mabitaw ni ingon ko nga dapat maplano ang pamilya, kung pwede lang ilimit lang yun og duha ang anak. Dili pwedeng magtulo mag-upat. Kasi kung dili wage earner ka lang, mahimo dili paigo imong kita kung imong anak 3, 4, 5 na. Kinahanglan nga maplano yun nagmaayo kay gawas sa pagkaon, di man pwede nga magkagidlay og sinina. Imo man yun ng palitan og sinina. Mahal na naman sinina ron, bisag ukay mahal na. Mao na pinaka-importante nga obligasyon sa ginikanan, mapakaon nimo, mapalitan nimong pamisti, ug labaw sa tanan, dapat nakay Pinoyanan. Kung bago pa mong minyo, sagad ba yung himo sa ubang mga bagong minyo, mangarkila. Kung dili man mangarkila, muipon sa iyang ginikanan. Ako dili yung ko mo sugyot mga classmate. Muipon mo sa inyong ginikanan. Kasi ang obligasyon sa ginikanan diha ninyo, human ninyong minyo, wala na obligasyon ang ginikanan diha ninyo. Kaya diha, musugod ang cycle sa pamilya. Mao na nga gikinahanglan ang magtiayon magkasabot, gawas niya na dili pwedeng ang banar na trabaho. Kung pwede lang magtiayon dunay trabaho. Kung dili man magkatrabaho, sama sa akong gihimo sa una, kay di man gyud ko madawat og trabaho tungod kay dili ko professional. Ingon ako subiit. Kung di ko katrabaho, dili ko mo aspire o mangandoy nga mahimo kong empleyado. I aspire to be an entrepreneur. Nagnegosyo ko. Gipanalanginan man ko sa atong Ginoo. Importante gyud sa tanan dinhi magsukad
ang pundasyon sa sunod nga henerasyon pag nagkapamilya imong anak kaning edukasyon. Kay kung ang imong anak dili maedukar, dili nakahuman, mamahimong mao na hinungdan nga dili magkatrabaho. Mahimong mao na hinungdan nga maglisod silang panginabuhi. Mga classmate, manghinaot ko nga nakahatag ko ninyong enlightenment may tungod sa inyong obligasyon. Ako sa ning unahon ang mga obligasyon sa ginikanan, ang pagpalambo sa pamilya. Kay moabot ang panahon, sunod na ako mga vlog, akong ipaambit ninyo nganong niangat akong panginabuhi, mamahimong share ko ninyo unsay akong gihimo, isip usa ka negosyante, isip usa ka entrepreneur. Di na nakutason mga classmate, akong vlog nga gipaambit sa inyo. Sa kanunay, mao gini akong isulti ninyo. May parting words. Kung ikaw may pangandoy, may handom sa kinabuhi, kapahua. Salig sa Dios, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon. Good morning, classmate.